Giplastar na ni Aisa Yusop, manager sa Davao City Overland Transport Terminal, ang seguridad sulod sa terminal. Pinaagi sa pag-alayon sa mga bus operators aron masolusyonan ang posibleng kakulangon sa bus o galing mudagsang ang mga pasahero. Naghimo na sabsiya og koordinasyon sa security forces aron luwas ang mga pasahero nga manguli sa ilang mga probinsya. Isa na sa peak months, peak days nato, no. First, nakig-meeting na ta sa ato ang mga security guards, ato ang task force Davao o kani sa ato ang tourist police nato diri sa Dico Terminal, because we know that ang pinaka-importante gyud nato diri ang saon pod pag-implement sa ato ang security measures, no. So, we have our, aside from the mga men in uniform nato, na ang ato ang CCTV cams nato, na atay baggage x-ray machine o ang walk-through machine nato. Ikaduha, with regards usab sa operation, nakiko-coordinate na ta sa ato ang SMBOA, ang asosasyon sa ato ang mga bus operators nga if in case nga mukalit og kadagsa, because we know nga naata sa alert level 1 karon, no. So makaya ba or ma-accommodate ba sa ato ang mga buses ang mga pasahero? Sumala ni Yusop, adunay igong bus units nga mobiyahe hangtod sa Biyernes Santo. Lauman usab ang inspeksyon sa LTFRB ug LTO alang sa roadworthiness sa mga bus. With regards usab sa roadworthiness sa ato ang mga buses, ang mga papilis ni ini, nakiko-coordinate na ta sa ato ang LTFRB o kaning sa LTO aron sa pag-inspeksyon sa mga papilis sa mga buses o aron sa pagtan-aw sa roadworthiness sa mga buses nga mobiyahe. Naobserbahan sa Dikot Management nga mitaas ang ihap sa mga pasahero, pasulod ug pagawas sa Davao City. Matud ni Yusop, gibana-bana ang anaa sa 700 ka mga bus ang mobiyahe karong Semana Santa. Dili na sab pangitaan og vaccination card ang mga pasahero pasulod sa Dikot. So there's a possibility nga inspection nun na pangitaon sa mga checkpoint, no, so at least they can present their vaccination card. So far wala ta diri sa Dico Terminal. Naalang tay mga don't diri sa ato ang Dico Terminal, which is gina-implement yun na nato even the pandemic. Those kanang magdala og mga mahait nga hinagiban, no, bawal gyud na diri sa ato ang terminal, no. Even those kanang pangtari, no, nga ginabutang sa manok, dili gyud na siya pwede. And kana pong mga endangered plants and animals, no, kay ang uban ra ba magdala gyud sila sa ilahang mga biit, no, mga kahayupan. Please dili nato na dadon without proper documents. People also will spend their Holy Week sa mga probinsya. So nagbutang gyud ta og mga pulis sa tanan atong Dikot, seaports o atong airport na para mo secure gyud sa tanan nga mga places of convergence. Well, we have enough personnel naman, no, for that purpose. But siguro we'll expect some deployment also from other. I think the region also will magbigay din sila sa atin ng augmentation for that matter. Sa karon, full capacity na ang mga bus sa Dikot nga mobiyahe sa mga kasikbit nga probinsya. Eugene Pinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.